Arsi sa inyo ha. Kunya na ang 30. Oo, oh, ito. Yeah, boy. Ya, salamat kayo. Ha? Ganga. Ito to. Hagkot og mais. Oh, ito kadali. Tubuan ni ron. Ganga. Nya, Tuan. Naroon mo. Kay pangita po sa balay ba? Dami po ligo mo. Nami pud ligo. Nya. Mo uli sa buko. Ha? Kay aron mahatag na ko ning kwarta diri ha. Sige, naroon. Nganong dugay man kay ka Joel? Naghakot ko og mais. Ito sa kuan ba? Wanse. Kay kung sa bunday kay maligo ko, kay katula. Nanugo ka? Waa diri ah. Ko, noon nga ibang katulang taon ng warta man ko. Maligo ko hantol ya. Ano na sa mga Kinet! Kinet! Maligo sa ko. Pakibantay sa balay ha. Kadali lang. Kinet! Kinet! Uy, Maligo sa ko. Idol, naligo. Pakibantay sa balay ha. Kadali lang. stupid. A few moments later. No! God, please, no! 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 Sa mis Papa Judy rin naghupo mo ni. Si Prindan na ni. Aduh. Gago! Usam ka diya. Kasi mo kitanaan mo da Papa Judy. Idol naligo pati puti ang tanga. Kasi, papa kayo ba? I like good. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Oh, Hala ka Papa Judy. Hamis kayo. Sana all. mura magbag-ong naman natin. Idol, dako ang kaayo. Diyan. Uy, patay. Nami asawa ni Papa Joe. Yes naman akong bana diri. Ah, may gisilip. Akong duulong di.
Matik mo na eh. Bantog rang dugay ka na uli? Naaday ka na maklad diring buanga ka? Ay, magkakis! Ayokon! May papagokon! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Ayo, Bi! Ayo, Bi! Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Bumati. Ay, ayaw! Ay, reels ba? Hmm. Oh, akhirnya kita nama matik Lukso mga. Mga bastos! Ay! Dilukso-lukso. Parang ginanaratol ba? Pag naratol ba? Sige. Pag reels ba?